Achiever Dream High, kini na lang ang na-post sa Sparkle host ug actress Rain Matienzo sa iyang Instagram human sa talagsaong kasanitian nga makajam ang awit ni Taylor Swift. Gipost niya sa iyang social media ang pipila ka mga highlights sa iyang pagtambong sa The Eras Tours ni Taylor Swift ngadto sa nasod sa Australia. Matod niya nga malipayon siya makita ug mapaminaw ang awit ni Taylor Swift sa personal isip usa ka certified Swiftie. Gipagawas na ang official teaser sa bagong salida nga bidahan nila Kapuso actress Beauty Gonzalez ug Kelvin Miranda. Ang After All, ubos sa direksyon ni Adolfo B. Alex Jr. nga makita karong February 28 sa tanang sinihan. Balik love team ang naumol nga Kelty o Kelvin Beauty sa bagong salida. Butang nga gikalipay sa mga fans og nila Kelvin og Beauty.